May gabi na tong tanan sa masagihapon. Ani na sab kita sa pagpamati sa pulong sa Dios. Sa masagihapon ako manghinaot nga kamutanan nga namati diha sa tagsatag sa ninyo kapanimalay. Ako manghinaot nga naa mo kanunay sa maayo nga kahimtang uban sa inyong pamilya. O kanunay nga naningwa pagpamati sa pulong sa Dios o nagabasa bay noon sa kasulatan. Kaya alang kanato nga mga Kristohanon nga mga magtotoo nasayad na ta kung unsa kabilinhon kining kasulatan nga ato ang agitun-an. Makahatag nato ni og dako kayong kasiguruhan sa umaabot nga panahon nga gitagal. Kini lang kasulatan dili lang ta makabaton og paglaom. Gawasan ni wala nay lain. Mo na tinguhaon nato ang pagkabuot sa kamatuoran o patinguha sa pagpangita sa atong kaugalingon nga kaluwasan. Kay kita gyud ang magbuhat ani. Kita nga namati, kita mo ay magtuman matag usa kanato. Kay walay madala nato bisan usa, igsuon, parinti, ginikanan ug anak walay madala nato. Kay tungod kay kita ra gyud ang matag usa kanato, maoy gitudluan ug maoy mutuman, maoy mubuhat sa iyang kaugalingong kaluwasan. Mao na nga gikinahanglan ang tawo makat-on sa hingpit. Sundon ang tanan nga pamaagi sa kasulatan nga ipabuhat sa Dios sumala sa nasulat. Kay sama sa gihapon atong mabati, nakasiguro kita nga kanang giingon nga dili ang tanan nagatawag kanako Ginoo makasulod sa gingarian sa langit, kutil kadto lamang nagtuman sa kawabuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Kana maklaro na to nga ang matag-usa na to nga maogi mabuhat. Kay walay mga tabang sa tao nga sama kanako, wala ko ikatabang ngadto sa laing tao aron maluwas bisan ang akong anak ug akong asawa, mga ginikanan ug igsuon. Kay kita gyud ang magbuhat niini, kita ang mangita ani o kita ang magbuhat. Kung hunaw-hunaw na to sa atong kaugalingon kung kulang ta og pagtuo, mo na to ibaliwala nato ang kaayuhan nga gitanyag sa Dios kanato. Unya ang mahitabo, mas ganahan ta maminaw sa mga kanang mabati nga wala tay mapaabot nga kaayuhan. Mas mutuo ang tao sa sulti nga wala masulat kaysa nasulat, mo nay ako nakita. Og lisod kaayo pagpangita og tao nga mutuo aning kasulatan. Lisod kay pangitaon. Kay kung ikaw makat-on ka na, dito ka na masayod. Ang kasulatan mauni siya ang kanunay magagiya sa imong unahuna. Magatanaw matag adlaw sa imong kinabuhi. Makita nimo ang kalainan sa kalibutanon ug sa mga tawo nga espirituhanon. Mao na ang mga pagpanulti, ang mga panglihok, mailhan kayo nimo ang mga tao nga espirituhanon. Kung ibase na to nga sa mga tao nga iya sa kalibutan. Mo na kinahanglan nga masayod ta aning tanan. Pero kung dili kita maninguha pagkabot ani, magpabilin ta gihapon nga sama sa mga tao nga kalibutanon. Mao na ang atong mahimo kanunay. Hangtod mosalig na lang ta sa tao, o dili na lang ta mo buhat sa atong kaugalingon kung dili nagtuo man ta nga naay tao nga makahatag kanato sa ato ang kaluwasan. Kanang maminaw ka sa ilang isulti, nagtuo ka nga maluwas ka. Ingon ana ang ato ang angayan nga masabtan o mahibalawan. Kay hinumdumi ginang atong kanang giingon sa kasulatan nga alaot ang tao nga motalikod kanako ug mosalig hinuon sa tao ug sa kusog sa tao. Wala gid tay mapaabot kung atong isalig nga dili na lang ta magtuki sa kasulatan tungod kay ang imong unahuna na ana kay kasiguruhan, basig masipyat ana. Basig mapakyas ta sa ato ang gilauman. Hinumduman nato naara diri ang tanang paglaom, naara diri sa kasulatan.
Mao na nga gikinahanglan jud ka. Ang matag usa kanato mag-ausisa. Ang matag usa kanato kita gyud ang magbuhat, kita ang mangita, kay ang mangita makakaplag, ang mangayo hatagan, o ang nanuktok ablihan. Mo ang matag usa nato tin-aw kayo nga masabot. Nga ang matag usa nato nga makabati sa mensahe, kita mo'y gitudluan aron ta mutuman, mutuo og mutuman. Kay dili mahimo nga ang tao igo lang mamati. Sayang kayo ang panahon nga imong mausikan na nakabati unta ka pero wala nimo gihatagan og importansya. Mahimo sa kalibutanon nga mga panghunahuna, sa kalibutanon nga mga kalihukan. Doon naman gani mga importante kay nga mga butang nga dili ginato ang ngayan nga ato ang ay ibaliwala. Ingon ana sa mga importante nga butang nga bisan sa basa iya aning kalibutana. Unsa pa ka ang mga butang sa umaabot ang mga espirituhanong mga butang. Muna dili lisod ang pagbuhat nini. Ang gikinahanglan ang pagtuo. Tungod kay ang Dios nagatanyag kanato nga pinaagi sa pagtuo, matarungon ang tao. Pag naa kay pagtuo, dili ikaw ang maglihok ani. Ang imong pagtuo mao'y maghatag kanimo og kusog. Makita sa Dios. Ug siya mo'y maghatag og kadasig, kaligon sa pagtuo hangtod nga matuman nimo ang iyang kabubuton. Makaton ka sa hingpit o makinabuhi nimo. Makinabuhi nato sa matag usa ang kabubuton sa Dios. Asa nato na makaplagan? Diri lang na sa kasulatan. Muna sama sa gihapon ako magaingon kaninyo. Diri sa akong programa dili mo makadungog o makakita nga ako nagpailang nga ako mao'y husto, ako ang tinuod ug mao ni ang akong pundok. Dili pundok ang akong gidala kundi ang mensahe nga mao gihapoy gidala sa mga apostoles. Mao ni kaning atong gipamati. Mao gihapon sa unang panahon ilang gihanyag, ilang gipahibalo sa mga tao, sa mga ang murag giimbita ta. Gipahibalo ngadto sa mga tao ug unsay kabubuton sa Dios. Mao na ang buhat sa mga apostoles. Ug mao ni kaning ilang mga sinulat. Hangtod karon sama ra nga sila gihapon ang nagpadayon pagbuhat ani. Kay ang tanan nilang gibuhat sa ilang panahon mao man ni nagpabilin gisulat. Ang sama kanato ang mga magtutuo, maula ni ang atong mabuhat. Kung unsa atong nabasa, unsay atong nadungog, katungdanan ni nga musulti ngadto sa atong isig ka tao. Dili awtoridad nga gikan sa tao, kundi ang Dios mo'y nagahatag ana nga awtoridad. Dili pinaagi sa kaalam aning kalibutana, kundi pinaagi sa gahom sa Dios. Mao na nga bulahan kayo sama kanimo karon nga mamati. Kung kini imong hatagan og importansya. Kay mabatunan nato kitang tanan managsama ang kabulahanan nga atong maangkon. Kung kini ato ang hatagan og importansya, ang pagsunod og pagtuman sa kaubuton sa Dios. Kita gyud ang magbuhat ang matag usa kanato. Mao na nga ang tanan nga makatuman ani, mao na mahiusa. Pinaagi aning ebanghelyo kini mo'y nagatawag o nagapili siyang katawhan. Mao nay pamaagi sa Dios sa pagpili sa tao. Dili pinaagi sa atong mga buhat kundi kaluoy sa Dios nga sama kanato ikaw magtinguha kag pagtuki. Unya matinud-anon ang imong kasing-kasing mao na maluoy ang Dios kanato. Mao nang nagarantiya ang kasulatan nga bulahan ang mubasa ug ang namati basta mutuman sa nahisulat. Kanang gipasalig nga kabulahanan dili gid ta pakyason anang paglauman na kay nasayod ta nga ang Dios dili gid siya magbakak. Nasayod ta nga og unsa ang iyang gisulti tanan matuman gyud. Ug mao na masinati nimo kung makahupot ka na sa kamatuoran sa kasulatan pinaagi sa imong pagtuo o pinaagi sa atong pagtuo makita nimo ang tanan nga gisulti diri sa kasulatan gitudlo
makita nimo ang lihok sa kapanahunan. Dagan sa kapanahunan makita nimo na mga kinaiyas sa tao, makita nato na sa atong kapanahunan. Sumala sa gisgutan sa kasulatan, mao na nga makasabot ang mga Kristohanon sa iyang pagkinabuhi aning kalibutan. Kay nasayod man siya kung unsa ang angayang buhaton. Nasayod siya nagalakaw sa kahayag o dili gyud makabuntog ang kangit-ngit. Kini mao na ang kamatuoran. Mao na sama sa gihapon. Kamo nga namati ang gikinahanglan dawato nato ning ebanghelyo pinaagi sa pagtuo. Pagtuo ang atong gikinahanglan. Mao na nga pinaagi sa pagtuo, patikan sa Espiritu Santo timaan nga kita iya na. Mao na ang kamatuoran nga atong madawat. Nya uban sa tanang magtutuo, nagpadayon ka sa pagtuo, ang Dios magpuyo pinaagi sa iyang espiritu. Ug mao na nga giingon sa kasulatan nga katong walay espiritu ni Kristo dili iya ni Kristo. Mao nang nagpasidaan ang kasulatan ug ayaw ninyo pasuba ang Espiritu Santo sa Dios nga naa kaninyo kay mao kana ang pati kanyo alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Mao na si ang kamatuoran. Masabtan na to. Kung wala tay patik, wala tay paglaom. Mao na tinguhaon nato ni siya. Ayaw isalig sa tao ang imuhang kaluwasan. Kaya di gina nimo makuha ngadto sa tao. Mao na nga ngano nga gikinahanglan nga magausisa ka. Kay kung magausisa ka dito masayod ka sa kamatuoran ug magawas gyud ka. Kay kini kamatuoran mo ay magpagawas nimo ang gahom ani. Sama ka nako. Pagbasa nako ani gitan-aw nako ang tanan nga akong nabati aning kalibutan nga gipanudlo. Pagtan-aw nako sukwahi. Motong kumangutana ko sa kong kaugalingon kinsa may akong palabihon. Kanang sulti sa mga tao o kining balao kining gisulti sa kasulatan nga minanduan sa Espiritu Santo. Mao na ang mga pangutanan nako sa kong kaugalingon. Pero nganong palabihon man ako ang tao kaysa mga espirituhano nga butang nga wala man tay paglao man. Mao na makasabot ka sa hingpit. Wala tay mahimo sa atong kaugalingon. Mao naghingpit lang, hingpit ang pagpaubos. Kita ang mangita, kay kita ang magbuhat sa ato ang kaugalingong kaluwasan. Ug mo na nga mga mensahe, kung moingon ta nga bulahan to sila. Bisan pag magbalik-balik patag ingog bulahan sila katong mga tao nga sama aning mga apostoles. Bulahan to sila mga tawhana. Kana walay kapuslanan ang atong pagsangpit na nagkabulahanan nila. Dili gina walay kapuslanan na sila. Bulahan sila kay nagatuman man. O mao ni gipasabot nga ang mabulahan kadtong magtuman. Mao nang magtinguhatag og tuman sa matag usa para ta manakip sa ilang kabulahan. Kay kung makatuman ta, kung nabulahan to sila, mabulahan po ta sama sa kabulahanan nga ilang naangkon. Kay usa ra man ka espiritu, kinira ang magtawag gikan sa mga katawhan sa Dios kaniadto kanang Hudiyo kay wala na dili naman na makita karong Hudiyo ug Hentil diri sa atong kapanahonan. Kay kanang panahon sa mga Hudiyo nilabay na og pila ka tuig pertinan dugaya. Uni ang mga tao nagkasagol-sagol na. Mo nga dili na nato na sila makita. Kay dili naman po na mo ibalaod karon kay usa naman sa Dios ang katawhan. Wala nay kalainan. Kanang mga Hudiyo kaniadto, mga Israelita o kita, wala nay kalainan giusa na ta. Mo nagiabdi ni giusa ta. Dawato na to ni siya, ang mahiusa ta malakip ta sa paghiusa ngadto ni Kristo. Mo na nga ang atong pagtan-aw sa kasulatan, kinahanglan ang imong pagtan-aw, pagtuo gyud. Ayaw gamita ang imong pagsabot. Kay sa akong madungog, kanang moingon lain-lain pagsabot. Ingon ana sa una nagsikog tan-aw lain-lain ang pagsabot.
Unya sige kong obserban og mga tao. Pila ka tawo ang akong maatubang. Unya ingnon ko nga wala kasabot. Lain-lain ang pagsabot, husto ang imong gibasa pero ang imong pagsabot dili mao. Kanang mga pagpanultiin na kanang mga tawo nga nagsultian na wala sila kasabot sa ilang gipanulti. Ang kasulatan, kami walay gisulat nga dili mabasa o masabot. Ang gikinahanglan tuhuan nimo. Kay kung sa atong pinulungan mabasa na to, masabtan kay nato. Mao na nga dunay nagkalain-laing pinulungan sa kalibutan ug dunay mga kahulugan ang matag pinulungan. Ug mao din nga sa ato ang kaugalingong pinulungan dunay mga hubad sa atong kaugalingong pinulungan aron makasabot ang tanan nasama kanato nga Bisaya. Nagikan sa pinakaubos ug ngadto sa pinakataas. Mo na katong uban pod sa maaning mamati. Makaton po to sila ug unsa man sila nga tribo sa tao. Kay inigbasa na aman ang bersikulo tan-aw na subayon. Katong mamati. Mo na nga mabasa na to diri nga mao ni sa kapitulo ana mo na siya. Mo na kung magtan-aw po sila bisan og lahi ang ilang pinulungan, masabtan gihapon nila sa ilang kaugalingong pinulungan. Mao na nga wala na kinahanglan nga napay tawo nga motudlo og magpasabot. Ug usa na sa mga pamaagi nga gamitan ka og nagkalain-laing pinulungan nga dili imong kaugalingong pinulungan, mao po na ginagamit sa mga mini nga mga magtutudlo, mo nang lipat-lipat nga kaalam. Unya paminawon sa tao kay ang paminawon sa tao aning kalibutan na kadtong mga maay manulti. Kadtong makasulti og nakalaing-laing pinulungan. Mao na mobilib ang tao, bilib ko kay makasulti bisag unsa mga pinulungan. Pero hinumduman nato ang kasulatan. Dili na diha mga butanga nga nakahupot ang tao ana nga makabaton kana og kamatuoran o kaluwasan. Kay mismo ang kasulatan nagasulti. Ang kasulatan nagiingon gihimong walay kapuslanan ang kaalam nining kalibutan. Unsa na may unyay kapuslanan sa mga maalam o sa mga makiadmanon o sa batid ni sa mga lantugi nining kalibutan. Gipakita sa Dios nga walay kapuslanan ang kaalam nining kalibutan. Kay sa iyang kaalam mao ipagbuot sa Dios. Walay makaila kaniya pinaagi sa tawhanong kinaadman. Mao na nga kanang atong ginagamit nga nagkalain-laing pinulungan nga kahibalo aning kalibutan. Dili na nagkahulugan nga nakaila kana sa Dios. Kay wala gitaw makaila pinaagi siyang tawhanong kinaadman. Mao na ang masulat sa kasulatan ilahang pang-usbon. Nganong gisulti ko man kay mao man gisulti sa kasulatan. Muna nga dili ko makadugang sa kasulatan. Kanang pag-usbon pang tuison. Ingon lang anak kasayon sa mga tao nga kanang nagunahuna nga dunay kahibalo. Kanang giingon sa kasulatan nga ang tao nga naghunahuna nga naay kahibalo sa pagkatinuod wala mahibalo sa angayan ni masayran. Mao na nga magsulti na lang kutob kay ang unahuna naa may kahibalo. Mao na nga kung ikaw huyang ka sa pagtuo, sa imong pagpamati sa mga tao nagkalain-laing mga tao, kasagaran nato dili taganahan kaayo maminaw sa mga tao nga yano lang kay manulti. Dili taganahan ana. Ang atong ganahan kanang murag mangulikot sa ato ang dunggan nga nindot kay paminawon nga mga bulak-bulak, mga pagpanulti. Pero dili na siya mao. Kaya ang kasulatan nagaingon, kami dili may maayong manulti pero wala makulangi sa kahibalo. Gisulti na ni Apostol Pablo, dili kahibalo nga iya aning kalibutan, kundi dili kahibalo nga gikan sa Dios, sa espirituhanon nga mga bahin. Ug mao na nagaingon siya, mga igsoon tuguti ako pagsulti kaninyo niini. Ang maayong balita nga akong giwali, wala ko ni magkuha ni bisan kinsang tao o gulay nagtudlo kanako ani.
kundi gipadayag ni Hesukristo. Muna, walay makatudlo ani mga bahina. Kundi sama nga magbasa ka, matinud-anon ka. Si Kristo gihapon ang magpadayag ani sa imo una-una. Kung mao na makasulti ka, kung sa imong masulti ang nasulat ug ang imong mga pagpanulti nga nagdala og testimony ug nagpalig-on og maayo, kay mao man na ang kamatuoran. Dili makasulti ang katawhan sa Dios og gawas na sulat. Unya ipatuo sa mga tao. Mao na siya ang gisulti nga lipat-lipat sa tawhanong kaalam. Buot silang mahimong magtutudlo sa balaod sa Dios, apan wala sila kasabot sa mga butang nga ilang ipanulti ug ipamugos. Mao na sama kanimo ikaw nga mao'y pagkabati nimo. Sama sa gihapon ako mag-auhag kaninyo. Basa mo sa kasulatan. Di na kinahanglan nga basahon pa nimo ning gikan sa sinugdanan. Diha lang ka sa mga buhat o di gikan sa Mateo ngadto sa gipadayag. Pero dili sa mga buhat, diha na ang mga buhat sa mga apostolis. Nga mauna na ang bag-ong kasabutan maayong balita kanang ilang giwali. Og lakip na tana. Kay si Kristo man ang katapusan sa balaod. Kaya ang balaod magpabilin naman hangtod pag-abot ni Kristo. Ug mao na karon naabot ang pagtuo dili na mo'y magdumala sa katawhan sa Dios. Pero dili tanang tao. Ang tanan lang mga tao mao nagipasabot nga angay mahibal-an nga ang balaod wala himuo sa mga matarong kung dili sa mga dautan, sa mga makasasala. Mao na nga ang balaod napabilin makita nang anong naa na siya. Gipasabot diha nga mao na naglapas sa balaod sama ng Galacia 5:19. Mao na siya ang mga tao nga nailalom sa balaod. Pero ang katawhan sa Dios gawas na sa balaod, patay na sa balaod, patay na sa sala. Ug mao nang espirituhanon walay balaod nga masupak sa kinabuhi sa mga katawhan sa Dios. O ang kasulatan nagaingon, dili na magpakasala ang nahimong anak sa Dios tungod kay ang Dios iya namang amahan. Mao na ang kamatuoran. Mao na nga tinguhaon nato na ikaw kinsa ka man taga-diin ka man. Mao na nga dili mo makadungog, dili ninyo makita nga ako nagasulti o nagapresentar nga mao na akong pundok, o magapresentar nga ako ang husto o ako ang tinuod. Walay lain nga irekomendar bisan sa mga apostolis. Kining kasulatan mao ni ang kamatuoran. Kining kasulatan gisulat aron makabaton ta og paglaom. Kining kasulatan mo ay magtudlo kanato sa kamatuoran. Mubadlong og musaway. Wala na lain magtudlo nato. Mao ni nga dili gini siya madugangan. Dili ni masaysay. Igo ra gyud tang hingpit nga magpaubos ani, mamati. Mao na kung matuman nato na siya. Didto na makita nimo ang kalainan sa imong kinabuhi nga nagkinabuhi ka na nga espirituhanon. Musulod na ni sa hunahuna og kasing-kasing sa tao. Matuman ang giingon nga magbuhat ako og kasabutan nga dili sama sa una. Ang kasabutan nga himuon ko human ni atong mga adlaw, ibutang ko sa ilang hunahuna ang ako mga balaod ug isulat ko sa ilang kasing-kasing. Mao na ni siya balaod sa espiritu. Mao na kung musulod na sa hunahuna ug sa kasing-kasing, ining mensahe mao po ni ang mugawas sa baba. Mao na makaila ang katawhan sa Dios sa mga tao nga nagsulti og tinuod. Pero ang mga makasasala dili gyud makadawat ang maong gasa. Dili gini mosulod sa ilang unahon kasing-kasing. Kaning mensahe. Kay nag-ingon man ang kasulatan. Ang kaalam dili manggilabot sa mga makasasala. Unsa man ang mabuhat sa makasasala? Kanang sa Galacia 5:19 hangtod sa 21 basahan na. Mao na siya ang mga makasasala nga mga tao.
Muna ang Dios ang kaalam dili manggilabot ana. Ug dili gid mosunod sa hunahuna sa mga bakakon. Muna nagpatuo sila nga muna ang ilang ipanulti bunga sa ilang hunahuna. Ang ilang gipanulti gikan dito sa mga tao nga mga taas nila og kanang gitawag nila nga labaw nila. Mao na ang ilang gipanulti. O mo na kanatuman ka nang sa Jeremias. Mao na maghulamay na sila sa ilang mga pulong. Labi na makita nila nga ang matag usa nagsulti nga epektibo kayo nga daghang tao ang madala. Mao na gamito na maghinulamay na sila sa ilang mga pulong. Mao na kani mabasa nato sa Jeremias 23. Basahon po na nila. Tungod kay ang ilang hunahuna sila man ang tinuod. Mo nag-ingon nga buot sila mahimong mga magtutudlo sa balaod sa Dios pero wala sila kasabot sa ilang mga butang nga gipanulti o gipamugos. Muna ang mga tao kung sobra na pagsalig sa kaugalingon unya naghunahuna nga dunay kahibalo. Mao na siya magpataka na lang na siya og sulti. Kay kutob abuton siyang hunahuna. Nagtuo siya. Nagdahom siya nga maalam mo na siya. Pero hinumduman na to. Ang kasulatan, sama kanimo kung ikaw magabasa ka. Sama kanimo kung moatubang ka og tao og musulti ka sa kamatuoran. Makita nimo na kinsa na mga tawanan na. Makasabot ka na anak. Munang makita nimo kanang ingon ni Kristo nga ang dili dapig kanako bato kayod kanako. Ang dili mutabang og kanako pagtigom nagpatibulaag lang. Unsa may buot pasabot ana. Ang dili musulti sa kamatuoran nga nasulat mao na nagpasabot nga dili dapig. Og ang dili mutabang pagtigom kung magsulti og sukwahi. Ang dili mutabang pagtigom nagpatibulaag lang. Kay kini man ang kasulatan mo ay nagatigom. Unya paborito kay nang basahon na nila kanang kapila ko basahan na sa tubangan nga kanang 8:44 sa Juan. Mo nay basahonon nila. Mo nagisulti nga wala na sila kasabot sa mga butang ilang ipanulti. Ingon ana ang atong makita o dito nakakasabot kanang giingon ni Apostol Pablo nga walay makalimod unsa kadako sa tinago sa ato ang relihiyon. Makasabot ka na ana. Pero ang mga kalibutanon dili gid kasabot ana. Kay ang mga katawhan sa Dios dili ilado sa katilingban. Unang hinungdan nga nganong dili sila ilado sa katilingban. Gikan sa mga buhat nga ri sa gipadayag. Wala kay makita nga doon na sila building nga kanang gitawag sama sa ato makita nga gitawag og simbahan. Dili nato na mabasa diri nga naa sila simbahan og magatigom sila dito. Mao na nga dili ilado ang katawhan sa Dios sa katilingban. Mao na kung ato makita diri sa kalibutan kanang pagtununan nga iya sa kalibutan. Mao na daghan puro sila na mga building gikan sa pinakamingaw nga lugar ngadto sa mga pinaka dako nga syudad naa na sila gitawag og simbahan. Unya makita nato diha nagpaindigay, nagpagwapuhay. Nagpagwapuhay, nagpadagkuay. Mo na ato makita. Pero dili nato na makita diri sa kasulatan. Og ang mga Kristohanon diri, mga magtotoo, gitawag og Kristohanon, magtiguman lang sa mga balay rapod sa mga magtotoo. Mo na nga walay bisan usa nga tawo nga tagagawas. Mo na ang mahitabo. Ang mabuhat nila bugal-bugal nga wa mo'y simbahan.
Doon ako'y naatubang ani kaning parte anang paghiskot anang bilin simbahan. Nya mo na akong gibasa, ako sultihan nga gikan sa mga buhat ngadto sa gipadayag. Wala ko kakita nga ang mga Kristohanon doon na sila gitukod nga kanang building nga sama na gitawag og simbahan. Wala ko'y nakita na hangtod gina sa gipadayag gikan sa mga buhat. Unsay gitubag sa kuha? Wala pa sila simbahan kay wala pa man sila makatukod. Ina sayon lang kayo. Pero ang kasulatan hinumdumi nga dili ta makadugang ani. Mao ni katubag sa kuha. Mo nung basta musulti gani nga wala dili gid ko mudawat ana. Mo na ang kalainan sa katawhan nga nagtuo, mga magtotoo. Mo na nga dili gyud makasabot ang mga magtotoo ug dili magtotoo. Tan-aw ra ang mga dili magtotoo unsay mahitabo. Giobserbaran ako, magbasa ko sa kasulatan, supako nila. Unya magbasa sila sa kasulatan. Kung katong ilang gibasa imo putong sunod uyunan nimo na. Supako na hinuon to nila katong ilang gibasa. Nya inon ka wa kasabot. Ingon ana nga ako nakita. Muna sa una wala ko kasabot dayon ana pero pag abot sa panahon dito na ko nasasabta na. Nakuha na ko na pinaagi sa pagbasa sa kasulatan ug pag-obserba na ko sa mga tao nga akong gikatubang. Wala ko makatunan na kanang gitawag nila og debate, wala ko makatunan na. Kay gipalikayan man na diri sa gituluan man ang katawhan sa Dios nga likayan ang binuang og dili Dios nun nga latugi. Kay dili makapahilayo lang na ngadto sa namati, makapahilayo lang sa tao ngadto sa Dios. Kung dili makaayos sa mga namati. Muna wala ko'y nakatunan nga kanang pareha nang gitawag nilang debate nga naa sila ginhanay kay wala man na dire. Kay sumala sa kasulatan nga nakigdebate si Apostol Pablo nakiglantugi. Musulod sa sinagoga ngadto sa mga Hudiyo. Nakiglantugi. Unya katong mga nagtigom anang mga adlaw ipapahulay nga gisulod di Apostol Pablo dito dili man to sila mga Kristohanon. Dili man to sila mga magtotoo, dili to sila Kristohanon. Kaya wala man sila modawat ni Kristo. Mo na nga ang iyang pakiglantugian sa sulod sa sinagoga mosulod siya matag adlaw ipapahulay ug nakiglantugi siya. Nakiglantugi siya mahitungod sa pagtulunan sa mga Hudiyo ug iyang gipamatud-an nga si Kristo mao ang Mesiyas. Mao ra na iyang gigamit paglantugi. Og dito sa plaza nakiglantugi siya. Sama ang mga nalukop ang inyong syudad sa mga Diyos-Diyos. Unya na nakakulit sa inyong altar mga Diyos nga wala na mo hiili. Og mo to gipresenta ni Kristo nga kanang inyong Diyos nga wala mailhi mao kana karon ang akong imantala kaninyo. Inana ang pakiglantugi niya dili man niya wala po ko kasabot na sa una pag abot sa panahon madungog ko anang lantugi niya gusto kay paminawon sa mga tao. Motong sa sige na kong basa sa kasulatan nakita nako kay dili magyud ang lantugi nya karon mao na ilang gusto lantugi. Unya nakita nako ang ilang pakiglantugi dili sama sa pakiglantugi ni Apostol Pablo. Ang ilang pakiglantugi kami ang tinukod, kami ang husto. Dito na ko nakita nga sukwahi. Mao na wala ko kasabot na dayon. Pag abot sa panahon dito nakita nako nga nakiglantugi ang mga apostoles. Nakiglantugi si Apostol Pablo. Iyahang pamatud-an na si Kristo ang Mesiyas. O bisan si Esteban. Morning mabasa na to diri panahon ni Esteban. Unsay iyahang gimensahe. Ang mensahe may tungod ni Hesus.
Muna ang atong mabasa din sa mabuhat. Sa buhat, sa city man siguro ito, pangitaon usan ako. O, mo ni siya. Kani sa buhat, mabasa na to di sa size. Gidakop si Esteban. Mo ni atong mabasa, paminawa, ug unsa ning mga tao nga nagawali, mahitungod sa kamatuoran. Mabasa na to ni diri sa buhat size, Kapitulo 6, versikulo 8. Mo ni ang atong mabasa. Mo ni gidakop si Esteban. Mo ni ang mga gisaysay diri mahitungod kang Esteban. Si Esteban usa ka tawo nga puno sa grasya o sa gahom. Naghimog dagkong mga milagro o mga butang nga katingalahan at ubangan sa katawhan. Apan may mga tawo nga misupak og nakiglantugi. May mga tawo nga misupak og nakiglantugi kaniya. Ang uban kanila mga Hudiyo nga taga Creta og Alejandra nga sakop sa sinaguga nga ginganlag mga taong gawas nun. Ug ang uban taga Cilicia ug Asya. Apan si Esteban puno sa Espiritu Santo ug sa kaalam ug tungod niini wala sila makabuntog kaniya sa lantugi. Mo ni pakiglantog niya. Busa sa tago na nanuhol sila og mga tao aron pag-ingon. Nakadungog kami kaniya nga nagpasipala kang Moises og sa Dios. Tungod niini nagubot ang mga tao ug ang mga kadagkuan sa templo ug ang mga magtutudlo sa balaod. Unya ilang gidakop si Esteban ug gidala nila ngadto sa labang hukmanan. Unya ilang gipatubang ang pipila ka mga tawo aron pagsaksi og bakak. Bato kaniya. Mingon sila, kining tawhana kanunay nagpasipala sa atong balaang templo o sa balaod ni Moises. Nadungog namo siya nga miingon nga kining Hesus nga Nazaretnon muguba sa templo og usbo niya ang mga tulumanon nga gibilin ni Moises kanato. Ang tanang mga sakop sa labang hukmanan mitutok ang Esteban og nakita nila nga ang iyang naong nahisama sa naong sa usa ka anghel. Muna nakilintog siya padayon ta diri sa city. Ang pagigpulong ni Esteban ang pangulong pari nangutana kang Esteban, tinuod ba kini? Og si Esteban mitubag, mga igsuon og mga ginikanan, pamati kamo kanako. Ang Dios nga halangdon o gamhanang nagpakita sa atong amahan nga si Abraham samtang nagpuyo siya didto sa Mesopotamia sa wala pa siya mupuyo sa Haran sa wala pa siya mupuyo sa Haran. Ang Dios miingon kaniya, biyae ang imong panimalay og nasod og lakaw ngadto sa yuta nga akong ipakita kanimo. Busa mibiya siya sa yuta sa Galdia og mibalhin pagpuyo sa Haran. Sa pagkamatay na sa amahan ni Abraham, gipabalhin siya sa Dios nga niining nasura nga inyong gipuy-an karon. Ang Dios wala maghatag kang Abraham og usa ka bahin ini aron maiya bisan na lamang og igong katumban sa iyang mga tiil. Apan nagsaad ang Dios nga kini iyang ihatag kaniya og maiya na og sa iyang mga kaliwat bisan og si Abraham wala pay anak ni atong panahona. Mo ni pagkigpulong ni Esteban paminaw, mao ni ang pagkigpulong nga mga tawo nga espirituhanon. Ako ning gibasa para madungog nato ang mga tawo nga nagasulti nga minanduan sa Espiritu Santo. Padene, mao kini ang giingon sa Dios kaniya. Ang imong mga kaliwat magpuyo sa laing nasod diin mahimo silang mga ulipon
og daog-daogon sulod sa 40 ka tuig. Apan silutan ko ang katawhan nga nagulipon kanila og unya mamahawa sila ni adtong nasura og magsimba kanako nining dapita. O gisugo sa Dios si Abraham sa pagbuhat sa seremonya sa pagtuli agig timaan sa iyang kasabutan. O gitulo ni Abraham si Isaac sa ikawalo na kaadlaw gikan sa iyang pagkatao. O mausab ang gibuhat ni Isaac ngadto kang Jacob. Og ni Jacob ngadto sa 12 ka katigulangan. Nasina kang Jose ang mga katigulangan og ilang gibaligya siyang ingon nga ulipon didto sa Ehipto. Apan ang Dios nag-uban og nagluwas kaniya gikan sa tanang kalisdanan. Gihatagan siya sa Dios sa makapahimuot nga pamatasan og kaalam sa atubangan sa hari sa Ehipto. Si Jose gihimo sa hari nga gobernador sa nasod og sa harianong panimalay. Unya may gutom sa tibuok Ehipto og sa Kanaan nga nakahatag sa katawhan og dakong kalisod. Ug ang atong mga katigulangan walay kaon. Busa sa pagkadungog ni Jacob nga may trigo dito sa Ehipto, gipadala niya ang iyang mga anak ang atong mga katigulangan ug mao katoy una niyang pagduaw sa Ehipto. Sa ikaduha nilang pag-adto, nagpaila si Jose ngadto sa iyang mga igsuon og nailhan ni Paraon ang banay ni Jose. Busa gipahibalo ni Jose ang iyang amahan nga si Jacob og gidapit siya og ang iyang panimalay. 75 silang tanan sa pag-adto sa Ehipto. Unya miadto si Jacob sa Ehipto didto siya og ang atong mga katigulangan nangamatay. Ang ilang mga lawas gidalag balik ngadto sa Sikim og didto gilubong sila sa lubnganan nga gipalit ni Abraham gikan sa banay ni Hamor. Mo ni mensahe paminaw niyo mao ni mensahe ni Esteban nga naminanduan sa Espiritu Santo. Sa nagkaduol na ang panahon nga tumanon sa Dios ang iyang gisaad kang Abraham, midaghan og misanay pag-ayo ang atong katawhan nga didto sa Ehipto hangtod nga may nipuli sa paghari sa Ehipto nga wala makaila kang Jose. Gilimbungan niya ang atong kaliwat og gipugos ang atong mga katigulangan sa pagbiya sa ilang mga masuso dito sa gawas aron mga matay. Ni atong panahona natawo si Moises usa ka bata nga matahom sa atubangan sa Dios. Sulod sa 3 ka bulan giatiman siya diha sa iyang balay o sa dihang gibiyaan na siya didto sa gawas. Gisagop o gimatuto siya sa anak ng babae ni Paraon ingon nga kaugalingong anak. Gitudloan si Moises sa tanang kaalam sa mga Ehiptohanon ug nahimo siyang bantugan sa pulong ug sa buhat. Sa nag-edad na si Moises og 40 ka tuig, nakahuna-huna siya sa pagduaw sa iyang mga kadugo nga mga Israelita. Sa dihang nakita niya nga ang usa kanila gidagmalan sa usa ka Ehiptohanon, nilaban siya o gipatay niya ang Ehiptohanon. Nagdahom si Moises nga ang iyang mga kadugo makasabot nga gigamit siya sa Dios sa pagluwas kanila, apan wala sila makasabot. Pagkasunod adlaw nakita niya ang duha ka Israelita nga nag-away og gisulayan niya ang paghusay kanila. Ningon siya, mga higala, magsuon kamo, apan nganong mag-away man kamo. Apan ang tao nga nagdagmal sa iyang kauban miwakli kang Moises og miingon, kinsay naghimo kanimo nga pangulo og maghuhukom kanamo? Patyon mo ba ako sama sa imong pagpatay sa Ehiptohanon kagahapon? Sa pagkadungog ni Moises niini, mikagyo siya og
mipuyo sa yuta sa Midian. Dito nahimo siyang amahan sa duha ka anak nga lalaki. Mo ni kasaysayan nga gisaysay nga si Esteban nga hangtod gipatay siya. Taas kay ni siya nga atong basahon. Pero mahimo nga kamo ang magbasa ani nga basahon ninyo kini gikan sa Buhat kapitulo 6 bersikulo 8 ug hangtod ni diri sa Buhat kapitulo 7 bersikulo 7 uno ngadto sa hangtod ni siya sa 60. Mo ni hangtod gipatay si Esteban pinaagi og bato. Mo ni ang katawhan sa Dios nga nagasulti sa kamatuoran nga nakiglantugi siya. Pero mo na akong ingon nga kung mobasa ta sa kasulatan sama ni kaning si Esteban nga nakiglantugi siya, giluping niya ang mga katong mga parisiyo, mga eskriba parisiyo, mga magtutudlo sa balaod. Mao to nga suko sila og maayo. Kaya ang iyang pagkiglantugi mao ang pagsulti sa kamatuoran mahitungod kang Kristo. Ang mensahe sa maayong balita. Mo ni kung makatuon ka na, makahibalo ka kung saon pagkiglantugi o makita nimo ang pagkiglantugi aning kalibutan na kung unsay kalainan. Mo na makita nimo ang kalibutanon nga panghunahuna lahi sa espirituhanon. Ug mo ni mahitabo nato. Kung dili ta magpakabana o pagtagad ani nga kadako kay kahigayonan nga kinahanglan kita nga mutuki. Mahimo lang ta nga magsunod-sunod. Mo na sila nakiglantugi, wala sila moingon nga sila ang tinuod, kami ang husto o sila ang tinukod. Ang ilang mensahe nga gidala mo ang bahay ni Kristo. Kamatayon, isaysay niya ang pagka-ulipon sa Egypto bahay ni Abraham. Kay si Abraham mo'y nahimong uluhan ani nga maong kasaysayan, kay si Abraham mo'y nahimo natong espirituhanon nga amahan. Kung ang tanan nga nahimong mga anak ni Abraham mao na makabaton sa kaluwasan. Mao na ang tanan nga mga tuo pinaagi sa pagtuo. Mao nang ikinahanglan gyud nga ngano ang tawo importante nga makabasa ani. Mao ni hatagin ninyo higayon, basahan ninyo ni gikan sa kapitulo 6 sa Buhat bersikulo 8 hangtod sa 15. Padayon din sa city ngadto sa city 1 ngadto sa bersikulo 60 mo na si ang isaysay dito. Mao ni ang kamatuoran nga angayan nato nga masayran. Si Esteban nga nagasulti mo na napuno sa Espiritu Santo, minanduan sa Espiritu Santo. Mo na ang iyang isaysay, ang iyang istorya, ang tanan nga nasulat sa kasulatan. Dili kaalam nakuha niya nga gikan sa tao, kung dili gipadayag sa Espiritu Santo. Kung na wala mo dawat ang mga Hudiyo niya mo itong hantod gibato si hantod namatay. Mo na ang kasaysayan, mo na nga kinahanglan makatuntak ang pakiglantugi. Lahi ang pakiglantugi sa mga tao nga iya sa kalibutan o sa mga tao nga espirituhanon. Kaya mauna ilang pagkiglantugi, nagpamatuod sila, nga mauna si Jesus, ipamatuod nila ang kasaysayan ug hangtod sa pag-abot ni Kristo. Mao gihapon si Apostol Pablo nakiglantugi ug iyang ipamatud-an nga mao si Kristo, mao ang Mesiyas. Mao na makat-on ka, makasabot ka. Dito nakakahibalo og unsay tinuod. Dito nakakasabot og unsay kamatuoran. Ang kasulatan mao ni magtudlo nato. Ug pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, pinaagi sa gahom sa Espiritu, mopadayag ang tao, mopadayag ang Dios ngadto sa mga tao nga nangita. Mao nang matuman ang kasulatan, pangita, pangayo, panuktok. Kay ang mangita makakaplag ug ang mangayo hatagan ug ang magtuktok ablihan ang pultahan alang kanimo.
mo na panahon na basa ka. Pag abot sa panahon nga makabasa ka, sama nako. Dito niyo makita nga ang imong pananaw mura kag naa kas kahayag. Lahi ang imong pamati kung makabaton ka sa kamatuoran. Kung mahimo ka ng espirituhanon. Ang pakig-atubang lahi. Maminaw ka sa mga tao nga imong katubang, mahibal-an din mo nga magamit og mga kalibutanon nga kaalam. Mao na siyang kamatuoran. Kung dili nato na makuha sa ato ang kaugalingon nga panghunahuna, wala gyud makahatag nato ana. Bisag kinsa nga tao. Kung dili ang Dios mao nay mohatag nato, mao'y magpadayag. Mao na nga panahon na. Basa gyud mo sa kasulatan. Kay ang tinuod, ang kasulatan nagasulti nga ang tao nga buhi pa, may paglaom pa. Kana mo nay dako kayong kasiguruhan. Unsa man ang kahulugan ana nga mo pagkasulti. Ang tao nga buhi pa, doon na pa'y paglaom nga makapagkabot sa paghinulsol o masayod sa kamatuoran. Kana kung ikaw buot ka. Mo na nga mintras na nay panahon sama kanimo nakadungog ka, panahon na nga magasugod ka og abri sa kasulatan. Magbasa ka sa kasulatan ay lang gid paglaktaw ani para mahibalaan nimo. Mubasa ka dili lang ka sa mga buhat kay mao naman ang mga wali nga para natong tanang katawhan na wala nay kalainan. Diha lang ka sa sugod sa mga buhat hangtod sa gipadayag. O bisan diha sa Mateo kay kanang panahon sa kanang sinulat ni Mateo, Marcos, Lucas ug ni Juan, managsama-sama lang na siya ang panghitabo ana nga buhat ni Jesus. Gisay siya na ang mga panghitabo sa buhat ni Jesus sa panahon sa iyang pagministeryo. Ya mo to niingon siya nga wala ko moari aron pagsalikoy sa balaod ni Moises kundi aron paghatag og hustong kahulugan. Ug mo na nag-ingon samtang naapay timan-i kini samtang naapay langit ug yuta. Walay sayluan bisan jutay kudlit bahin sa balaod hangtod matuman ang tanan. Kana ako nakita ngano nga barugan nila nga kanang napulo ka sugo na pa na sa balaod dire. Tungod kay mao nang wa ko moari aron pagbungkag kundi aron paghatag og hustong kahulugan. Mao nang gamitan ng filosofiya tanaw wa man siya bungkagang balaod yan tuman man. Pero kanang nagsunod wala nila hataging importansya. Apan labaw sa tanan hinumdumi kini. Walay sayluan sa balaod. Basahon ako ni siya. Mo ni paminaw og maayo. Kay kini pareha ni magbasa ang tao ni barugan din sila nga wa bungkaga ang balaod. Mo ni siya ang atong mabasa sa 5:17 sa Mateo. Mo ni siya atong mabasa dire. Mo ni ang uluhan ani pagtulunan mahitungod sa balaod. Mo ni 5:17 sa Mateo mo ni itong basa. Ayaw ninyo hununa nga mianhi ako aron pagsalikoy sa balaod ni Moises o sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako muanhi aron pagsalikoy niini kundi aron pagtuman hinuon sa hustong kahulugan. Wa siya mo ni. Kaya wala man sila sabot sa unsaon pagtuman to maong balaod. Mo tong aron pagtuman sa hustong kahulugan gipakita niya ang hustong kahulugan sa balaod. O mo ni niyo siya timan-i kini. Samtang anaa pa ang langit ug ang yuta, bisan ang labing gamay bisan gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod, dili gyud mahanaw hangtod matuman ang tanan. Mo dili mahanaw. Samtang dili pa matuman hangtod mo ni siya bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod, dili gyud mahanaw hangtod matuman ang tanan. Kini wala nila hatagig importansya ni ug unsa ang kahulugan ani. Mao na nga hangtod matuman ana katong ilansang siya sa cross nga mga Mesiyas magantos
ug mabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Hangtod matuman ang tanan, walay sayloan sa balaod. Kay katong iyang kamatayon, mao to ang katapusan sa balaod, bungkagon ang balaod katong iyang kamatayon. Ang iyang kamatayon mo nagbungkag sa balaod. Gibungkag ni ang paril sa balaod aron huusan na ang tao. Mo ni ingon hangtod matuman ang tanan. Mo ni nga ngano makita ang pagkiglantugi nga ako nakita. Barugan yun ang balaod, wala gid bungkag balaod, wala ang balaod. Pero ang katawhan sa Dios gawas na ani balaod, kay patay na sa sala, patay na sa balaod, ug ang balaod wala ni gahom sa tao nga patay na. Mo na nga dili po na nila mabasa ng mga partiha sa kasulatan. Kay lahi man ang ilang pagtulunan, mao man ning ilang ginasunod. Mo na ako nakita. Mo na nga sama kanimo magbasa, kinahanglan jud ka magatuo ani tanan, kun dili nimo tuhuan unya duna kay mga tawo nga paminahon. Mao na siyang mopasimang nimo. Sama sa akong giingon. Kanang gisugo og panglakaw nga napulog usa ang yatubang na. Mo'y gisultihan nga pagpanglakaw sa tibuok kalibutan. Ug mao ni sila lakaw. So, nagsugod sila paglakaw human sa Pentecostes. Mao na sila ang nagwali sa maayong balita. Ug hangtod karon nagpadayon sila nagwali. Ug napulog usa lang ang gisugo ana. Ug ang ubang mga tawo nga magbasa ng Mateo 28, 18, ang ilang hunahuna ana, kadtong naghunahuna nga usa sila gisugo, mao na naglakaw po sila sa apil tibuok kalibutan, mao po nang ilang giwali. Natanaw nagsugo pang lakaw, mao na naglakaw mi tibuok kalibutan. Ug natuman nag-ingon ni Kristo, alaot ka mo mga magtatudlo, mga eskriba, mga parisiyo. Mulawig ka mo sa kadagatan ug baktason ang kayutaan aron pagkabig og tao. Apan sa nakabig na sa dihang nakabig, gihimo ninyo nga labi pang angay ang maimpierno kay kaninyo. Mao na siyang katumanan. Nga katong naghunahuna sila nga apil siya sa gisugo, mao na makita nimo nga ang ilang ipanudlo sukway sa kasulatan. Kaya naghunahuna man sila nga apil sa gisugo. Mao na nga pang-usbonin lang kasulatan, pangtuison, supakon, kay nagtuo man sila nga sila gisugo. Mao na ang sulod sa hunahuna sa tao nga nagtuo. Nagtuo sa ilang kaugalingon, pero sa nasulat ula mo tuo. Usa lang nakapruiba nga akong gihatag nga makita nimo na pag-abot sa panahon nga ikaw makatuon ani. Mao na tanawang ilang gisangyaw. Kami ang tinuod, kami ang tinukod. O sama sa akong gikaingon. Ang mga sinugo sa Dios wala magsulti nga kami ang tinuod, kami ang tinukod. Ug mao na ang amuang relihiyon o pundok. Wala na nila gidala. Ang ilang gidala mo ang ebanghelyo, ang maayong balita bahin kang Kristo. Mao na ilang gidala. Mao na ang gisangyaw. Mao na nga pag makatuon na ka, ang imong pagtuo makagamot na. Dito na ang Dios na mo'y moabri sa itong salabutan, o dito makabuhat ka na sa kabubuton sa Dios, nga tukma gid sa kasulatan, nga dili gid ka masimang. Tungod kay ang Espiritu man sa Dios mo'y magmando sa iyang katawhan. Mo na ang katawhan sa Dios magkailhanay pinaagi sa pagpanulti. Kay usa ra man ka Espiritu ang naglihok. Mo na nga makita nimo ang ilhanan nga kanang gisulti diha sa unang Korinto nga dili gyud makasabot ang magtutuo ug ang dili magtutuo. Dili gyud magkauban ang kangit-ngit ug kahayag. Mo na diha nakakasabot. Mo na ang mga katawhan sa Dios dili daghan ang istorya, mamina lang pagtan-aw nga simang na di na mao ang mga istorya. Sama nako kung matubang mahilom nako. Unya ang kasulatan mo ay nagapahinumdum. Iman ini mo nagmayo. Pag mahukpot na ka sa kasulatan, masugatan na nimo. Mo pahinumdum na imo ang kasulatan nga mo na giskutan nga may tabo gyud. O
Makita nimo, makatuto ka sa mga tao nga mo'y nagpamatuod nga ang kasulatan dili gid masayop. Mao na panahon na. Balik-balikon yun ako ng pagsulti nga basagin mo sa kasulatan. Kaya diri lang ta makakaplag. Diri lang ta makahibalos sa kamatuoran. Wala na lain nga libro nga pangitaon pa nato nga magtudlo sa kamatuoran. Mo nang ikinahanglan basa. Ngano nga giingon sa kasulatan nga bulahan ang mubasa ug ang mumati. Basta mutuman sa naisulat. Hinumdumi ang pulong nga kabulahan nga gisulti sa kasulatan. Dili kabulahanan nga iya niining kalibutana, kundi kabulahanan nga maangkon sa tao sa umaabot nga panahon nga gitagal nga maoray makasulod sa bag-ong langit ug bag-ong yuta nga gitagana sa Dios sa iyang mga tinawag ug iyang mga pinili. Mao na nga panahon na usisa sa kasulatan. Ug sama kanimo nga ikaw nakabati, i-share ninyo nga to sa tanan yung kaila, ginikan igsuon parinti, mao ni ang atong katungdanan. Sa pagbuhat nimo ana, dako na kaayo kag ikatabang aron masayod pod sila sa kamatuoran. Mao na makita nila, makatan-aw sila sa aning akong programa, dili sila kakita og sulti nga iya sa tao. Ang tanan kini mauni sa katawhan ug nagatawag ug nagatigom. Mo na mabulahan ang tao nga mo mamati ug mutuman. Ingon ana ang kamatuoran nga angayan natong mahuptan. Mo na isulod nato sa atong unahon na ug kasing-kasing. Gawas ani wala nay lain. Mo na nga ako mag-ingon nga kitang tanan nga nagahupot og kasulatan nga nagatuo ta nga kita magtutudlo. Kinahanglan magsusita sa tagsa-tagsa nato kagalingon. Basa ang kasulatan ug ayaw na siya tanan nga mga maagian nimo hatagi nag importansya. Ang una nimong hatagang importansya, ayaw po ni ang gisulti sa Dios kay silutan kaniya ug ipailagi niya ang imong pagkabakakon. Unsa pa ang lain nga gipahinumdom? Binuang ang pagsalig sa kaugalingon mong una-una. Ang tao nga nagunahon ng nasayod sa pagkatinuod wala masayod sa angayang mahibaluan. Mas may paglaom pa ang labing buang ng tao kaysa magpatakal ang sulti. Mao na kung mabasa ka sa kasulatan, hatagi tanan kung importansya ang imong maagian. Kay kining mga pulong ani nga atong maagian pulos ni importante sa atong kinabuhi. Mao na nga magasusi ka na. Wala magpasabot nga ako naghilabot ko ni bisan kinsa. Kundi ako lang gihisgutan ang kasulatan nga ang tao nga nagunahon nga nasayod sa pagkatinuod wala masayod sa may mahibaluan. Binuang ang pagsalig sa kaugalingon kung unang-una o mas may paglaom pa ang labing buang nga tao kaysa magpatakal ng sulti. Mo na susiyon na to sa atong kaugalingon. Kung dili ba ko usaan ni kanang diskutan ana nga mas may paglaom pa ang labing buang nga tao kaysa magpatakal ng sulti. Unsa may buot pasabot ana? Katong giingon ni Apostol Pablo nga buot silang mahimong mga magtutudlo sa balaod sa Dios. Apan wala sila kasabot sa mga butang nga ilang ipanulti ug ipamugos. Mao na nga tatagan na tanan og importansya kutob sa imong maagian. Kay kana importante kay ang tanan mga pulong ani. Mao na ang gikinahanglan nato. O dili lang ko kutob ako manghinaot nga kamong tanan nga nakabati gikahinangot ninyo ang tanang bahin sa kasulatan. O katong gibasa nako nga tong sa buhat sa 6:8 o sa 7:1 ngadto sa 7:60 wala nako to gitiwas og basa. Mao na nagaingon ko nga kamo ang basa na. Mahibal-an ninyo ang panultihan ang mga pagpanulti sa mga katawhan sa Dios. Usa lang na sa mga giya aron kita masayod. Nga ang katawhan sa Dios nakiglantugi. Dili sa paglantugi nga nagdepensa sa kaugalingon
dili nakiglantugi nga nagbarog na sila ang tinuod, sila ang husto o sila ang tinukod. Dili na mo ilang pagkiglantugi. Ang ilang pagkiglantugi, di mapatun-an nila nga si Kristo ang Mesiyas, nagipadala sa Dios aron pagluwas sa kalibutan. Og dili lang kukutob ako manghinaot nga kita tanan nakabatian ni ipatik ni sa Dios sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing ug una-una aron mao na ni ang mag-aamping kanato sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Kung maghari unta ang Dios kanatong tanan, aron mabatunan nato ang kalinaw sa kinabuhi. Kalinaw nga dili ikahatag aning kalibutan. O inaot nga magsangkap siya sa tanan atong kinahanglan o maghatag unta kanato kanunay ug maayong paglawas. Ug sama sa gihapon, hinumdumi nga ang kasulatan gisulat aron magtudlo kanato, aron makabaton kita og paglaom. Mao na panahon na basa sa kasulatan ug tumana aron ang kabulhanan atong maangkon. Og dili lang kukutob niya higala Florentino sa tira nga niya sa tagom, manamilit kanyo may gabi kanatong tanan ug hangtod na pod sunod gabi. Makita ko niyo sa Facebook ikan sa alas 7 ngadto sa alas 8 sa gabi.